kaayo ang statement sa atong simbahan. God is good all the time. Atong pakpakan ang ato Ginoo. Karon, si San Pablo sa unang pagbasa karon, ningon San Pablo, naminaw mo sa unang pagbasa, ningon San Pablo, atong hukman ang mga anghel. Nasayod ba mo nga kita'y muhukom sa mga anghel? Grabe, no? Di ba, ang mga anghel created higher than us. Labaw ang mga anghel sa atua. Tinoo dili. Pero naunsa na yung pagkaunsaha, nga si San Pablo ningon man sa una na itong pagbasa karon, ningon siya, wala ba kamu masayod nga kita'y maghukom sa mga anghel? Sabi, no? Dili ba kamu makahusay sa gagmayng mga butang? O wa ba mo masayod nga kita mo'y muhukom sa mga anghel? So, doon naman yung duha kaklaseng angel. Fallen angels o atong mga nagpabiling good angels. Nakaroon, atong isgutan ng mga fallen angels. Now, who? Akong, tanaw ko sa akong kudigo, ha? Mas tindot ning atong ipaambit. Who and what is the enemy? Kinsa man jud ang atong kaaway. Kay, muna yung pinaka-importante. Atong basahon ang, unsa po'y atong shield. Unsa po'y atong protection batok sa kaaway. Atong basahon ang Efeso 6. Lagi ninyong gawing panangga kaysa sa English. Atong basahon. Kanit sa ha? In all things, taking the shield of faith, ang ating pananampalataya, ang atong pagtuo, mo'y atong taming, wherewith you may be able to extinguish all the fire thrown by the evil ones. Naunsaon na to? Nining mga nagbaga na mga pana ni Satanas, nga ihatag ka na to. Make our faith our shield. Maoy atong taming. Musta man yung pagtuo? Uy, musta ang atong pagtuo? Gisagulan man na itong tuo-tuo. Tinoo dili. Muna nakontaminate. Daghan ka na ito karon ni dubli ilang sakit because of the reality of oppression. Musta man yung demonic oppression? Dunay sakit nimo. Yan naglibog ang doktor. Dunay sakit nimo. Nahurot na lang imong kaptangan. Imong giprinda imong basak. Giprinda nimong kalubihan. Giprinda nimong imong kahayupan. Iapil nimong prinda imong bana. Wajug ka maayo hangtod karon. O nang mulid ngadto sa depression. Tinoo dili. Muna nga, ni Anhe si Kristo, doon naman yung doon klaseng sakit po, natural, ni tag-doktor, pero preternatural, bisag doktor pas Amerika, di makaayon niya na. Only the sacrament of Christ and His sacramentals. Muna nga, unsay buhato na to, atong ilailahon, atong kontra. Who or what is the enemy? Atong ilailahon karon. Kining mga yawa higher man ni sa atoa.
Matud pa ni Kristo, the one who exalted himself will be humbled. Ang magpataas, ipaubos. Ngunay kamatuuran. Ang magpataas, ipaubos. O ang magpaubos, ipataas. Munang, ang demonyo karon, kita na'y muhukom sa mga demonyo, mga angel. Kita na'y muhukom, dili ta muhalad nila. Ang atong hukom, una, cast out the unclean spirits. Kita na'y mupalayas nila. So, initabo ninyo, gipaduguan. Uy, bag-og balay, nagpadugo. Bag-og sakyanan, nagpadugo. Tinoo, dili. Asay labaw, dugo sa mananap, dugo ni Kristo. Mag-birthday, kurusan ang agtang, pinaagi sa dugo sa sunoy. Insulto ka na sa Ginoo. Unang musimba ta, kay ang dugo ni Kristo, mao ang atong nakaluwas na to. Ang bililhong dugo ni Kristo, mao'y nag-save ka na tong tanan. Dili ng dugo sa mananap. Ganong kinahanglan man nato isgutan ni importante kay ni unsa ning atong kaaway dili ni basta-basta usa ka anghel pero tungod kay nagpataas siya sa kagalingon mao ni ang wisdom sa Ginoo gi duot siya ngadto sa kinailadman mao na nga under na nato ang yawa na kumusta mo under niyo yawa or kamoy under. Oy. Kanon, tungod sa gracias Ginoo, kanang inyong mga oil, tubig, ordinary thing. Pero kay bawo mo, kinabrightan ang mga anghel. Dili matukman ang ilang kabright. Mga anghel, o kining mga demonyo, the same ra ilang kabright. Infused knowledge given by God to them. Kaya mga mo, di na sila mag-study o mga butang. Tanang created things, perfect ilang knowledge. Munang demon cannot hear. Di masayop ang demonyo. Shhh. Uy. Kakita siya ni mo, kaya bao na siya ni mo. Gano man, nataw ka, di ka unggoy. Kaya bao po siya sa unggoy. Nga di tao. Kadistinguish siya sa mga created things because of the infused knowledge given by God. Nya kita kay wamta infused knowledge kinahanglan man ta mo basa. Kinahanglan man ta mo eskwela. Una pa ma observe nato ang knowledge ang kamatuoran. Pilo sila si ang mga anghel, grabe kayo. Ang ilang intelligence layo ras si Rizal. Why makatumpong sa ilang kabray? Labi, no? Wa po'y makatupong kitang tao at ilang power o sa itong power layo rata. Wa jutay kining ita makalamang nila ba? Pero tungod di Kristo salamat ta niabot ang grasya. O tungod sa grasya orin makabuntog ni Satanas. Una nga kanang inyong ordinaryo nga tubig human sa blessing sa pari na na using the ritual of the church. Ano ni mo makita? Yang mga kina, ordinaryo rin ng tubig, ordinaryo rin ng asin, ordinaryo rin ng oil. Humag bless sa pari, dili na ordinaryo. Ang demonyo nga labaw pa nato mukurog ni ana. Nalipay mo wa. Atong pakpakan ang Ginoo. Tungod sa iyang kataas, no? Tungod sa iyang power, na di na to matupngan, di na to malabngan, nagpataas ba siya sa kagalingan? Munang, ipaubos siya sa Ginoo, bisan ang tubig, mo kakak siya, samot na ka, nga binyunyagan ka, sa ngalan, sa mahan, sa anak, o sa Espiritu Santo. Nalipay mo wa? No? Inikakita ninyog tiaw, ayaw na mo kahadlok. Ingna, binunyagan ko anak ko sa Ginoo. Amen! Amen. Imagine, nakaka ng tubig, nag-i-bless sa pari. Mahadlok ang
ako maadto mo sa office na ko, na may exorcism room na ko, inig-sood itong poses, relax na kayo. Inig-abot niya dito sa sood sa exorcism room, di na mahilo na, Darwin! Pagulang ko nag-exercise gahapon, ako exercise from Cebu. I-chat ka rin ako, karon iyang bana kay Jaras na pod. Using the holy water, nag-sprinkle lang tag holy water, holy oil, iyon sa mga yawa, imumingi sunog init singgit tamas ginhawa balit at grabe abi ninyo dinha ninyo makita unsa ka powerful ang Ginoo using the sacramentals. How much more if you are conscious that we are the image and likeness of God, we are the sons and daughters of God. Amen? Activate your faith. Protect yourself by increasing our faith. Ang demonyo nga itong kaaway, taas to siya, pero wa say alas. Yano man, ipa ubus siya sa ato kino. Tanawan ninyo ang image si Saint Michael the Archangel, gitumban ra ni San Miguel si Satanas. Tanawan ninyong image ni Mama Mary sa Legion of Mary, gitumban ra ang uo sa bitin. Amen? Nabasahon na to ang Luke chapter 10. Ningon ang atong Ginoo. Luke chapter 10 verses 19. Luke chapter 10, verses 19. Behold, I have given you power to trample upon serpents and scorpions. Is that all? Behold, I have given you power to trample upon serpents. Ano? Ang sayang yun? To trample upon serpents and scorpions. And all the power of your enemy are subject to you. Anong sa, anong say sabi? Anong say gisulti na? Rambol na kung kung. Anong say yung gisulti? All. So that you can overcome all of the power of your enemy. What sa mingon? So that you can overcome some of the power. Anong say yung gigon? So that you can overcome all of the power of your enemy. Nakaroon, sa study na mo sa exorcism, basta example, ikaw, gikulam ka. Muduol ka sa exorcism ministry. Kado nagkulam ni mo, maturture to. Musumbalik niya ang curses nga gisend sa demonyo niya ni mo. Muna maturture ka, kung di ka muduol sa sacrament, pwede ka niya patyon. Gami, no? Muto'y nahitabo sa taga-Masbate. Bago lang, abdik kayo yung iyaan. Nga mo'y nagbarang niya. Nagbarang sa iyang, may tinuod ba ng barang? Mutuon mo, dili. Naanas Biblia. Ang basahanta mo. Uy, ang niya ako mutuon, Father, kung barangon ko. No. Ako mo basahan, ha? Hindi mo rin. Hindi mo matuog barang ba? Tanaw na to ang Biblia, ha? Kay, moon eh. Sa Exodo 22:18, Old Testament ni, patya ninyo ang mga babaeng diwatahan. Oh, naba yung mga diwatahan dere. Eh. Panahon nga mag-animo sa inyong basa. Ang inyong mga lolo or kamo siguro na pasahan, magsaysayaw mo dito sa salamat sa magalad-halad mo dito sa kakahuyan. Tinood. Sa Old Testament ay pamatyo na sila. O barangan, apil pong mga mangbabarang. Nasa Biblia. Sunod. Ayaw kamog dangop sa mga tikonsultag, mga espiritu o mga
barangan. Kun buhaton ninyo kini, mahugawan kamo, ako mao ang Ginoo nga inyong Diyos. Iniduol na ako, Father, ang akong bana, Father, daghan kay babae, Father. Nya, sabay gibuhat nimo, ni adtukos mambabarang, Father. Akong gipabarang ang iyang kabit. Sabay ni tabo, nahadlok ko, Father. Wan ako mabalik sa mambabarang. Nga naman, nakuyawan ko, Father. Ano nakuyawan man ka? Ningon man ko, Father, pilay bayad. Ningon ang mabarang, why bayad? Nalipay ko kay why bayad? Why kantidad nga bayad? No, sa may akong pahinungod ni mo, o sara, ang imong ng limbaod siya. Kaya ang bayad kala. Kung gusto kang effective, tiki o ugma na yun, andam ba ka nga ang bayad ni ini imong kag? Minsan nga, pwede di kag? Pwede cash? Ningon ang mabarang dili pwede. Munang, kung sa gisultis Ginoo, para mo tuo mo, kaya mo rin nagduda mo ba? Leviticus 19:31. Ayaw kamog dangup sa mga tigkonsultag mga espirito, mga espiritista. Nadaghan na ba na sa itong palibot ron? Kaya gusto man tagtubag sa itong mga pangutana, nga way tubag. Tinoo dili. Nga sige, tagpanuro itong mga mambarang, kinsa may nagbarang na kung anong nihubag ba ni kong sampot. Mingon din mambarang, ang nagbarang ni mo, ang imura pong igsuon, nga kaaway ni mo sa yuta. May baong mana sila? Uy. So, inig-adto din sa mambarang, musamot ang imong kasuko sa imong igsuon. Marami na? So, muna, tinuod yan doon ay barang ha. Nga karon, ang muhatag anag, kay doon naman sila power. Nga karon, kay doon na sila power, unsay protection na to. Munang ato Ginoo, nagtukod og simbahan. Kung sa may tabo na to, ato manggibiyaan ang simbahan, bisang nagpabilin ta sa simbahan, watay tuon-tuon sa simbahan. O simbalan ta kay bagog sanina. Inutang pa jud sa ukay-ukay. Nya hangtod karon wa pa mabayre. Muna nga atong higugmaon ang simbahan nga gitukod sa atong Ginoo. Unsaon nato paghigugma? Tun-an nato. Kay dili ka kahigugma kung wa kay kahibalo. Dili sad ka katuman kung wa kay gugma. Unsa may naguna? Kahibalo. Masa ito'y saying na ito kanina? Enthusiasm is a good engine, but it needs knowledge for fuel. Kung saan mo ang kadasig ni mo, wa po ka kasabot, yan ang nadasig ka. Dali ra ka maluya. Dali ra ka mo atras. Munang atong gibuhat karon, nga every day po ko, nag-live po taron, doon na 61,000 ang nagtanaw na to karon sa live sa Facebook page. Ano man, aron makatikayos na to ang tanan. Disag na ako sa katigbian, naabot na ko sa Saudi Arabia. Disag ni Arakos katigbian karon, naabot na ko sa Basilan. Disag ni ako din he, wapa ko kaantos Canada, naabot na ko. O nang naabot ko dito, bisag wa pa ko kaadto. Grabe ning social media, no? Una nga, atong padayunon ang pagkatikay sa usag-usa nato. Nakaroon, unsa maning, so doon mga ahinti ang yawa. Nga, si St. John Mary Vianney, usa sa mga patron, bagitang patron ng mga pare,
Nakamata siya. Pagkamata niya, na may samok dito sa ubos, sa kumbinto. Ninaog siya. Pag naog niya, kinsa dito nagsamok-samok sa ubos? Ang demonyo. Kita pa to, pertingdagan. Kita pa to, di nakatog. Kaya ba mo sa gibuhat ni Saint John Mary Vianney? Ningon na siya, ikaw radena, kaing kugkinsa. Hindi tsug katog. Relax na kayo. Aw, ikaw radena, kaing kugkinsa. Nibalik siya katog. Kita pa to. Sus, nahabilin ang chinilas. Nalubat-lubatan na. Ano man, sa mga tao nga dunay pagtuo, dili kahadlukan ang demonyo. Sila'y angay mahadlok sa atua. Amen! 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 God is good! Amen. All the time! Unang activate your faith, reject your superstitious belief. Kanang inyong mga feng shui, kanang inyong mga tuo-tuo, isurrender na sa Ginoo. Activate your faith ngadto sa Ginoo. Daghan kaing instances sa Biblia ningon naayo ka tungod sa imong pagtuo. Nya di ba gingon nako garina, daghan mga pipila ka obispo, pipila ka mga pari ningon. Ganina na to isgutang yawa oy. Abi ninyo pag isgut ta to yawa, we enjoy the mercy of God. We highlight the love of God. Dili ang yawa. Kung maghisgot ko nuno tagyawa, gihisgutan, giglorify ko nuno tong yawa. Di na tinood. Kasi gisulti ni Santos naman yun eh. Saint John Paul II. Ningon siya, if you do not believe in the devil, then you do not believe in the gospel. Kung dili ka motuog yawa, awan ito uman. Pero di siya laganan maghisgot. Na, kung sa may sulti ni Father Amorth, kanus a mo success, mo succeed, ang mga yawa. Kanus a? The demon succeed in making people believe that he doesn't exist. Kung mingon ka, nga rin natin maghisgot o yawa, nanakas kamot sa mga yawa. Uy. Ayaw na maghisgot yawa-yawa niya. Yung sa insulti ni Father Amart, kung di de siya hisgutan, musamot siya ka successful. Kinahanglan na itong hisgutan. Di ba? Kung sa boxing pa, example, doon ay boxing si Pacquiao. Mauni ang kontra si butang na to, si Talpulano. Si buhatong Pacquiao. Iyang studiohan iyang kontra. Tinoo dili. Iyang tanawon ang iyang mga strategy, iyang style. Tinoo dili. Aron makakita siya asa ang weak points, strong points sa iyang kontra. Musa na. Ang atong gihimo karon dili to glorify him but to glorify the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. Padayon ta. Kaya atong isgutan ang yawa. Ready na mo? Kining mga yawa mantod pa sa church teaching. Mukutlo ta sa church teaching. The devil and the other demons were created naturally good by God. By they became evil by their own choices. Kining mga yawa day, dili ni sila masipyat. Pero nakasa sila. Nganong di sila masipyat sa pagtanaw sa mga created things, kay infuse ilang knowledge sa tanang created things. Mutanaw lang sila, kuha na nila. Unsa na, microphone na, kay bawo sila sa mga parts sa microphone. Yung anak ka, bright ang yawa. Nya kita,
mag-study pa man ta. Apil patag tisda, further study pa ta. Sila din na, igo rabutan aw. Tanang created things, kahibaw ng yawa na. Ikaw, kahibaw ng yawa ni mo. Yan naman, created things man ta. Perfect ang knowledge about sa tao. Kung di mabasa sa tao, asa yawa, ang imurang huna-huna. Grabe, no? Ang imong kasing-kasing. Na karon, padayon ta. Sa sinugdan, wa joy gibuhat ang ginuog yawa. Nganong nahimo silang yawa, tungod sa ilang free will. Free will. Sa ilang pagpili. Kaya gipapili ba nila sa Ginoo? Ang pagpili nila sa Ginoo mo ni, asa inyong pilion, mo express ba mo charity or not? Gugma. Magpabilin ba mo sa paghigugma? Unya, ang demonyo day, doon na naman sila plano, nga ang Ginoo day, magpakatao. Di ba sila kadawat, anak? Yan ang magpakatao man ka, nga malabaw pa mamis tao. Magpaka-anghel na lang ta ka. No. Tungod kay ang knowledge sa mga anghel, labaw sa ato ah. Kung may, ang ilang pure act sila, kung mo decide sila karon, dili na siya mausap. Wa siya'y potency. No? Kung saan niya, wa? Why potency? Kasabot mo kung siya'y potency. No? Isampo lang ito, doon naman tayo potency. Gikas pagkabata, ngadto sa pagkadako. Sa ito pa, mo becoming pata. No? Gikan sa pagkabata, mahimo ni siyang hamtong anak. Ang yawa, why yun anak? Pure act siya. Nya, permanent iyang act. Kung may yun siya, ipapili man sila sa Ginoo. Saman mo, yes, no. To serve me or not. Sa ano mo serve man mo? Nga, imo mang, because of envy, atong masayran ron unsay sa demonyo. Pero mo tanaw sila nimo, di sila masayop sa pag-describe nimo. Sa ilang knowledge about human being, knowledge about animals, perfect ilang knowledge. Munang dako sila culpability. Munang di ma-convert ang yawa. Ayun yung pag-ampo, Lord, ma-convert unta si Lucifer. Contrary na sa ilang nature. Kay unsay decisions yawa, example, anghel pa siya. Ang iyang yes, eternally yes. Kay dili man sila bound sa space and time. Nakita kayo, may klaro? Yes, Ron, sa buntag. No, inig gabi eh. Kita ninyo? Kay dili, permanent knowledge by senses, through senses. Di ba? Sense of touch, sense of smell, yun na. So, maka-acquire knowledge through senses. Munang di permanent ang atong desisyon. Nakaroon, parayon ta. Satan and other demons were at first good angels created by God before the creation of the human race. So, una di ay ilang creation. Una tagi-create sa Ginoo. Unya, doon na naman sila ay gamay nga knowledge sa kasiplat na sila sa providential plan. Sa mga providential plan sa Ginoo, nga siya mo incarnate. Magpakatao. Sa nang incarnation, kasabot mo ng incarnation? Kanang isagol sa butong. Incarnation. No. Kasabot mo? Incarnation? Ito incarnation, magpakatao. Nakaroon, what is the root of the fall of the angelic host? Unsa day root cause? Nga nung natagak sila? Muna kitawag sila fallen angels. So ito fallen angels, nahulog gikan sa? So katong mga hulog sa langit, mo to, ngayawa to. Muna ay dyan mo katawa, ay mo kalipay. Kung doon ay mo ingon ninyo, Brad, sis, hulog ka sa langit. I beg to disagree. Kay yawa ra gihug sa langit. So padayon ta. Naunsa may root cause ni ini? Mato akong gigon.
the refusal of incarnation. Dili sila kadawat nga ang Diyos mahimong tao. Doon na sila glimpse. Sa glimpse, nakasiplat na sila. Pero di full ilang knowledge, partial revelation sa Ginoo, nga usas planos Ginoo, wapag anibuhatan niyang tao, ang Ginoo magpakatao. Grabe na? Unsay unsay sinugdanan sa the fall of the angelic host, refusal of incarnation. Di sila kadawat nga ang Diyos magpakatao. Ano di man ka magpakaanghel? Magpakaanghel na lang ta ka. Kilabaw pa may sa tao. Unsa man yung naa sa tao. Yan sa ikaduha. Kini, may insulto kay siyawa. Nga di sila kadawat. Na mahimong reyna nila o sa kababay, Mary as Queen of Angels and Mankind. Ha? Tao? Mahimong among reyna? Dili may kadawat. Gibuhat minimo, labaw pa sa tao. Nasabtan ninyo? The root cause, ganong ang yawa, nahimong yawa? Tungod kay di sila kadawat sa providential plan of God. Nakaroon, unsa may ilang sa, di sila masipyat, di sila masayop, pero nakasa sila. Unsa may sa mga yawa? Envy. Tungod na po nato. Sus, grabe, no? Kapinangga sa Ginoo nato. Kana lang iyang pagpakatao, kanang incarnation niya, unay sign nga gipangga ta sa Ginoo. Grabe, no? Ya tungod niya na ang consequence ani ang mga anghel pod nga mga nahimong yawa na sina envy. Grabe man ka Lord. Gihiming labaw sa mga tao nya karon imong himuong reyna sa mga anghel kanang bayhana na mapo sila kay bawkisan ang bayhana. Mo na sa Genesis 3:15 pasatarawan ninyo. Sugod karon ang kaliwat sa babay, papay nga na. Ang kaliwat sa babay, mudugmok sa usa bitin. O ang kaliwat sa bitin, mupaa sa tikod sa babay. Simbolik man na. Ano siya pasabutan na? Ang babay, papapanganli, Manis Maria. Kinsay kaliwat niya mudugmok sa usa bitin? Si Kristo. Kinsa ang bitin? Mong yawa. Kung sa'y buhaton sa kaliwat sa yawa, mu-atake sa babae. Unang delikado ni mga di-katoliko. Nasig atake sa babae. Kinsa mong kaliwat. Duhara man eh. Kaliwat sa babae o kaliwat sa bitin. Akong gignan akong amigong pastor, pastor, duhara man ni kakaliwat. Kaliwat sa bitin o kaliwat sa babae. Asa magkadapitan eh. Kaysira magkag-atake sa babae. Unsa ang kaliwat sa bitin, mupaa sa tikod sa babay. Nakitang katoliko, kaliwat ba ta sa babay? Wala magrosaryo ta. Ningon ang mahal na birhen sa Lucas 2:47 ba na? From now on. 1:47. From now on, all generations shall call me blessed. Tanang kaliwatan mutawag ka na ko og bulahan. Kano sa amang tamang tawag bulahan ni Maria? Maghimaya ka Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo anaa kanimo, bulahan ka sa babay nga tanan. Og bulahan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. So katong magrosaryo kada adlaw, kaliwat mo sa babay. Amen? Kanang di magrosaryo, kaliwat na sbitin. Kabantay mo, anak, inigrosaryo ninyo, katugon mo. Sa nga, samahan sa anak si Espiritu Santo. Amen. Mutan og probinsyano, siga kay mata. Tinoo dili. Masuko pag ibalhin. Muna nga,
the sin, one of the sins of the evil spirits, the fallen angels, is envy. Ya, pagbantay mo ning kasina, kay ang mga masinahon, wa ra ba may bao? Nga sila masinahon. Uy. Unsa kuno ang mga masinahon? Kinsa yawa ani? Kay ba mo kinsa yawa sa envy? Si Leviathan. I encountered many times Leviathan. Abi ninyo kanang seven capital sins, si first is si pride, si Lucifer, si anger, si hate, a hatred or anger, si Satan, si gluttony, si Belshibul. Oh, kanang si gluttony, Belshibul. Si avarice, greed, si mammon. Ang kauwag, si asmo. Pailailan ako ninyo ha, para maka-identify mo sa inyong Ginoo. Kung uwagan ka, si Asmodeus. Nya si Asmodeus ra ba, inikabot dito, ang mga follower ni Asmodeus, kibaw mo, magtuwad dito sa impyerno. Si Sampol, daghang kagkabit, kinsa lang imong ibit-bit. Yan eh. Luoy kaya ninyong mga bana nga daghag kabit. Yan naman iningabot sa impyerno, magtuwad na. Ang unas ubos. Ang iyang kinataw na asbabaw. Kay habog ba rin kinataw kay siyang utok. Manang, kinsa may mo, mo demonstrate din eh? No. Ah, inikuli na lang ninyo. Oo. Oh. Muna sa Asmodeus, magtuwad. No? Muna nga, kung nangabit ibang bana, nakaw, basta ako faithful ko nimo. Kinsa lang kasi, ayaw hilak-hilak. Kay bulahan ka. Wa mo ko mangabit, Lord, no? No? Pagkaluoy sa kong bana. No? Wa jud matagbaw. No? Every port, report. Every place, replace. Pagkaluoy sa kong bana. Pagkaluoy sa kung asa. Ayaw jod pangabit po. Na naman. Kaya kung mangabit ka, magkita mo dito. Uy, niya po na ka. Appeal ang inyong mga kabit. O sabi ni, reunion? Muna, kisa to sa mga grabing uwagan, di matagbaw silang bana, di matagbaw silang asawa, agwantahalan yun na inyong asawa. Bahala nagluod. Agwantar yun. Agwantaharan yung bana. Bahala nagluod. Kaluwas mo na. Ano sa pamilain? Sa pamilain? Ang sloth. Katapulan. Si Kuan. Si Belfigur. Kanang mga bata nga suguon, di maminaw? Anak, panghugas sa plato. Ha? Ang nagpaluyo, anak, si Belfigur. Panghugas ng plato, anak! Ako? Magluding ba? Belfigur. Sa pamilain, ngawa ko na ako mamensyon. Ha? Na-mention na ako, tanan? Muna, seven capital sins, doon na ay demonyo nagpaluyo. Kaya mo, before ko na-exorcist, nabasa na ako. Pero, karoon nga na-exorcist ako, many times, I encounter Belshibul. I encounter Asmodeus. I encounter Satan. I encounter Lucifer. Kagahapon, upat ka demonyo ni Sudnya, si Satan, si Asmodeus, si Leviathan, ug si Belshibul. Hindi ba na Belshibul, one of the prince of the demons? Belshibul, na gospel. Oh, Satan is real. Demons are real. So, padayon ta. So, usasa sa demonyo is envy. Kinsay demonyo sa envy? Leviathan. Oh. Kaya bitong di ka ma... Ano sa may sign nga? Envious ta.
di ka malipay kung musakses imong tapad. So, ni success lagi kay burikat man. Ni success lagi. Duna jud kay mga pakapin ba? Ni success lagi, dag Lord man. Ni success lagi. Ay, sus. Di ka malipay jud. Pero nawa na gining envy nimo si kagdayeg. Ang antidote sa envy is appreciation. Kaya nang kamaukam appreciate sa mga successful nga tao sa tupalibot. Ikaduha nga sa mga fallen angels, pride. Di sila ganahan mahimong reyna ang usa ka tao, reyna sa mga anghel, reyna. Tao raman sila. Nya, ako, anghel man, pure spirit. Ikatulo, hatred. Intense anger. Unya, manimaw sila sa Ginoo. Nya di man sila kabaw sa Ginoo. Unang ilang panimaslan ang Ginoo indirectly. Pinaagi sa pinakapinangga sa Ginoo ang tao. Unang nga kita mo oy iharas. Nya nahibaw man ang Ginoo watay power against sa demonyo. Unang ni-anhijid siya. No? Nagpakamatay siya para kanimo o kanako. Ito papakad ang Ginoo, no? Grabe. So, muna isala sa mga demonyo. Envy, pride, hatred. Unang the fall of the angels led to rebellion. Di sila kadawat. Mga NPA ni sila. Nag-rebuild. Na po na mga NPA, no? Sa mga anghel. Na karon, the purpose of the fallen angels, karon kay gisilutan man sila sa Ginoo. Unsay rason sa mga yawa? Uno Pedro 5:8 ang yawa naras sa tapalibot. Sama siya sa gutom nga leon, nangita og tukbonon. Unsa ang yawa? Sama sa gutom nga leon. Wa say pahuway. Kaya di po ang pahuway. Wa man say lawas. Di siya ang makapahuway. E pure spirit man siya. Di po siya kapuyon. Mau bitaw na, niya kung doon ay nayawaan, relax ra mo. Uy. Kaya di na kapuyon. Kung sa ibuhaton nyo, relax. Kuha mo holy water, paim na ninyo, holy oil, ano na niya? Eat it. Kana mo na sign nga, giharas ang, niya, why gitawag ha? Kinang gitawag, mass hysteria, wala na. Kaya ang mass hysteria, but pasabot, ang mga bata nangabuang. Di ba? Hysterical? Asa man ang mass hysteria? Ato rin na sa mental hospital. Kaya mga hysterical bantong tuwa dito. Uy. Kumingon ka, yakinin na hitabo sa eskwilahan, mass hysteria ni, imong gidawat ng eskwilahan ninyo, mental hospital. Nangutan ako ninyo, inyong eskwilahan, mental hospital? Yes or no? Ang inyong eskwilahan ba? Mental hospital? Yes or no? Therefore, why mass hysteria? Kung doon naman gani, mass hysteria, two anas mental hospital. Kay puro to hysterical dito. Nga tarong kaayo, nagduwa-duwa, nga kahit nagkabuang. Wala nagitawag spiritual harassment. Na sila nakita, uniform ang ilang nakita. Nya di man kay usara na kakita, sila mang taran. Di ba? Muna'y reality of evil. Nakaroon usay purpose sa yawa. Muna'y angay na itong maybawan. To see as many human beings as possible, join them in rebelling against God. Gusto ang intensyon sa mga demonyo nga doon na sila'y ma-recruit. Usa na to. Ni-rebuilding man mes Gino. Mo-rebuilding po taniya. Munang ayaw na mag-simba. Tambok ka rin ang kabawa man ay simba. Ayaw ka gool. Mo-rebuilding sa Gino. Di na mo simba sa Gino. Tua na simba sa bisyo. Mas dako pa og panahon sa iyang bisyo. Mas dako pag panahon sa iyang sugal.
patay sa pagsimba sa Ginoo. Kabantay mo na dunay patay? Ang mga driver sa balhabal, driver's tricycle, mga panday magtapok na dito sa gawas sa minatay. Ni apil ba nagsabat? Wa! Pero ni apil og kaon. Ay, tinuo dili. Wa mo apil og sabat. Pero ni apil og kaon. Humano kaon. Kay manambat manang manambtan. Magipay ka na. Paspas kayo. Magipay ka na. Santa pa ni Jesus. Ayos. Amen. Amen. Nganong paspas na? Tuan na po ilaing namatay. Nay alas 5, nay alas 5 media, nay alas 6 media, alas 7 media. Munang pinasbasa in town. Magsibay ka man ng Santa Maria ng Kasus. Amen. Yan, tinga ang mananamtan, kay gamay pa kayo sa sugod. During this concluding prayer, di yung nagika ni mga tawhanan eh. Nagpasalipod na dahil sa lubi. Kay human sa concluding prayer, things snacks na. Nyag kahuman ana di pa jud na mo sabat. Wa ka na recite og usa ka manamo gimay kay Maria gimay samahan alang sa kalag sa tugigsuon. Asa may taas lang oras naghantak. Tuwa dito sa tulok ka bay 5 sintabos. Hari patay. Hari patay. Hari. Ilang gihalad ang ilang oras. Ilang gisayangan ang lang kinabuhi sa tulo lang kasinsiyo. Ang ilang Ginoo karon tulo na kasinsiyo. You cannot serve God and mammon. Money. Tanawa parusaryuhan na nangatug na. Nang gihantak siga kayong mata. Hari patay. Hari patay. Alas 5 na skadlawan ni uli. Pero wa siya itug. Namanday ni saka sa taas kay nagtaod sa atop nawa may tuog natagak patay hari patay hari patay nandiya po iyang kauban nadrive po habal-habal no wa po itog siga ng mata no? Hari patay no? Na disgrasya patay. Ya daghan muna, it is a sign of rebellion to God kung dakas kag panahon sa imong bisyo kay ni Kristo. Munang it is the footprints of Satan. Usa sa footprints sa demonyo, rebelde ta sa Ginoo. Bisag nagtuo ka, igo ra ka nagtuo, pero ka magbuhat. Mas taas pa kag panahon sa imong bisyo. Kalingawan pero pang Ginoo busy. Busy. Magcluster taronter, busy. Magcluster na sila, pagcluster na nila dali. Cluster ta, cluster. Sa man mga bata man ning nanambong. Asa man mga nanay ani para check attendance. Sustulo ra man ta kabuk aninyo mga bata ni way buot nanambong ani. Asa man mga nanay ani nagiduwa report. Ang mga bata, sige, ter, at kitulo raman ta karon. Okay, mo ni ebanghelyo karon. Na humana natugbasa ang ebanghelyo. Ama piyong tak tulo ka minuto, asa ta nga tandog. Hiluma nato no, hilum kaayo. No. O karon na humana ang tulo ka minuto. Ani ana puta sa sharing. Sister. Asa man ka natando? Ningon po, pasa ko, ter. Apasa ka. Oh, ikaw, Brad. Ikaw ramang usa din, Brad. Duha may kababayan eh. Ikaw ramang usa. Sige, Brad. Asa man ka natando? Anong ebanghelyo na to, Brad? Ni katawa po. Saan katawa man ka? Sa wa man ko kasabot si Banghilyo, ter. Nya, ter, pasa lang ko, ter. Nya, ikaw bitaw mo formitor, ter. Ikaw na lay share, ter. No? Ikaw man mo formitor. Ingon po lang formitor, ah, mao ba?
wa po ko kasabot aning ebanghelyo nato. So pasalam po ko. So nahuman na atong sharing ari nata sa other matter. Uy, nibawa mo sa to silingan nga si Kuan? Nabuntis. Gamay pagtutoy, dako nagtiyan. Ningon po mo sa, uy, thank you bag. Waka kay bawa na ter, no? Sa naibaw, jugo, ato-ato na dyan yung ter. Ato-ato na dyan yung ter, no? Ayaw, jugo, sabat, ter. Kung libak, why pass? Magpa-prunsit pa! Tinoo dili. We rebel against God through gossiping. Amen? Nagkaroon. Sunod. Mo'y purpose sa yawa. Timan ininyong purpose sa yawa. Wa na mo'y panahon sa pagsimba. Wa na mo'y panahon sa pagrosaryo ti buok pamilya. Maghiusa na mo, magkadaiya na mo. Wala mo kihiusa sa pagkaon. Wala mo kihiusa sa pagrosaryo. Munang hinay-hinay, bungkagon niya ang atong pamilya. To see as many human beings as possible joining them in rebelling against God. Wala kay panahon sa pagsimba. Nabi no? Dili pare inyong ganis misa. Uy. Ari na kumu simba ng pari anak. Kay baw ko anak. Kung kay baula mo ng pari anak. Sus! Nasa naman karon? Ato na ko speakers parokya. Immaturity. Dili pare ang atong gianha sa simbahan. Kung ang imong gianha sa simbahan ang pare, sama ka sa mangga nga hinog pero ahat. Unsa ka? Hinog pero ahat. Nakatilaw na mo mangga nga hinog pero ahat. Nakatilaw mo wa? Aslong. Ang inyong dagway, perting gubaah. Pero kung anak mo dili magtanaw kinsay pare, mo na hinog mo, sakto nga pagkahinog. Kakita mo anang mangga nga saktong pagkahinog, yung tamis kayo? Maguba ba yung naong? Dili. Hastang mga duga sa mangga, imo bang tilaan? Kalami. Nya, kay sunan ko nga niya din ni karon, I hope matured ang atong spirituality. Dili pare atong gianhi, kun dili ang pan sa kinabuhi. Amen? I hope humanini, dili na tamo rebuild this Ginoo. Kitang tanan nga niya din ni karon, mensahero na sa Ginoo, daduna na to ang atong inyong mga anak. Daduna ninyo inyong bana. Nanha sa simbahan, labi na sa adlong Domingo. Amen? Unsa pa ilaing purpose sa mga demonyo? At the end, drag as many souls as possible to be forever damned with them in hell. Gusto sila. Ang ilang gusto, ang atong kalat. Kay dili na mo sakripisyo ang yawa sa pagpamira nato. Kung why precious, valuable entity nga ni anato, nga mauna ato kalag. Muna nga, kabantay mo, one time, dami usa sa mga kaso sa mga kauban sa Mindanao, sa exorcism, day, usa ka babahay, nagipanguyabag engkanto. Gida siya sa palasyo sa mga engkanto. Engkanto are fallen angels. Agta, diwindi, they're fallen angels. Elemental spirits. Mga agta, sa panauban nyo, white lady nga itom. Kita mo mga white lady nga itom? They're fallen angels. Nakaroon, gida siya. Dagan ko mga pasyente ingon na Spirit of Incubus. Gidahan siya nga doon sa palasyo. Pagkakitaan niya, parating nindutang palasyo diyon. Kaya nindutan. Yanungutan na siya, kanindot sa inyong palasyo, pero wa mo'y lingkuranan. Pagkanindot sa inyong palasyo, pero wa mo'y kananan. Pagkanindot sa inyong palasyo, pero wa mo'y katugan, wa mo'y kwarto.
sa tinuod. Itubag ang engkanto, tinuod. Nga naman, wa mi lingkuranan kay wa mi panahon sa paglingkod. Nga nung wa mpumpul mo'y kwarto, wa mi kwarto kay wa mi panahon sa pagkatog. Kay pure spirits man sila. Nga nung wa mpumpul mo'y kananan, wa mi kananan kay wa mi panahon sa pagkaon. Nga nung wa man mo'y panahon, busy me. Manay ang gisulti. Busy me pagpamira og mga kahag. No? Grabe, no? Na kung di ta may baho nining ilang purpose, di ta maka-protect sa tagsa-tagsa nato kapamilya. Amen? Sugda na nato karon kay libuan ka mga tao ang namati na nato sa simbahan. Amen? Atong pagpakan ang ato Ginoo. Nag-overtime ang yawa karon sama sa gutom nga Leon. Nga karon, unsa may consolation nato karon? Kay grabe, no? Mangita siya thousand million of armies to join him, to join them to rebel God. No? Unang daghan na siya mga grupo-grupo karon. Unang follow and subscribe mo kay nainay na nato og unveil ang mga grupo nga dili gikan sa Ginoo, no? Nya follow and subscribe mo sa YouTube channel na to, Facebook page na to, kay ako isulti jud ang tinuod bisan pag mga high rank na sa ato society. Mga dato kay na influential sa tibok kalibutan. Unay number one enemy of the church, no? Nya may bawaan ninyo sunod adlaw. Abangan ang sunod na kabanata. Nakaron, unsa itong consolation? Kinaman eh, daghan man kayo, mga demonyo. Our consolation, fallen angels don't increase. Dili na sila mo, dugang pa. Dili na mo increase ilang population. Don't increase in number because they can't reproduce themselves. Wa sila reproductive organs. Nakaron, unay consolation nato. Other consolation na to, fallen angels don't have unlimited powers. Unsa mga fallen angels? Don't have unlimited power. Unsa ina nila? Prepaid ra. Dili unli. Nakaroon, unsa pa ilang consolation na to, fallen angels are not equal in might to the good God who is eternal, all-powerful, and all-knowing. Ano yung consolation na ito? Na doon na tayo powerful niya Ginoo. Ang sabay lang yung consolation na ito. Fallen angels are mere creatures. And in the end, no match for God, their creator and judge. Munang creature lang sila. Munang mingon si Father Amart, there is misguiding fear among the clergy. Guiding fear among the clergy. Puyo sa kahadlok. Wala magpuyo sa pito. Di ba? Kung dunay bunyag, dunay pare. Kung dunay kumpisal, dunay pare. Asa to akong cellphone dong? Kay dunay mensahe ang mga yawa sa pare. Cellphone dong? Atong dako. Ay, mong kadlo ka. Ready na mo? Mauni. Tantin demons ang nisood sa iya ha. 5 minutes man eh. Ready na mo? Napod sa Latin, ako ipadungog din niya yung Latin. Fluent kay Latin ang yawa. No? Di na.
nagbisaya ang yawa, angan sa yawa sa Bisaya si Turak. Malingaw ko kay mag-communicate sila. Ay, saba da factos. Factos di ka masak si factos kay kuan man Latin. Wachwa, janga. Oh, yo. Ana mga Latin. Yan sa akin akong tanawan. Akong ipasa to ni Father Kabading. Okay, dara. Ayaw mo kahadlok ha? Uy. Ayaw mo kahadlok. Kay, ang yang tingog, horror kayo. Karoon pa rin ako ipadungog ha? Pero completely liberated na po na ning bataan eh. Okay? Okay ra mo? Parian na ko'y pangutanan ninyo. Klaro ra? Man mog langit og sa mga tawo sa kahayag unya motuo man mog impierno pero ngano man na amay uban ninyo nga dili man motuo namong mga tawo sa kangit-ngit usara man ang kasagaran ninyong gituuan ang among kinaisugan nga leader nga si Lucifer. Unya kaming mga tawo niya diay gipabaliwa radyay mi ninyo tanawa na ron o mga kaparian tungod sa inyong pagka-ignorante tagana sa mga katawan nga nagamit nama wala may mga exception basta paningkamutan nama nga makasalamong mga katawan para daghang mabira nama sa kalayo para magdungan tagantos dito bisag mga tawo sa simbahan og ang mga nagserbisyo sa kahayag magamit na namo na ay uban ninyo nga nagpasod-sodrag mga posisyon sa simbahan para maaron ingnon lang sila sa katawan tanawa lang na daan sa inyong gibuhat. Sala naman na nga gipagkapinano garbo. Pasabot na di ay. Pites na ta magkauban ka ninyo. Og magkuyog. Kamong mga kaparian. Ngano na may uban ninyo. Ay uban nga dili mutabang sa mga katawhan sa mga tawo ni nga nagkailangan og tabang labaw pa ngano dili man mutabang sa mga tawo nga nayawaan namo tan-awa gud nang inyong gawgalingon mga kaparian. Usa mo sa mga tag-as o granggo sa simbahan. Unya, ngano manghadlok manmog atubang ka na mo. Nagpasabot di ay nga kulangan pa mog salig samahan. Kay kamu ba di ay nga mubugaw na mo nga dili man mga instrumento raman mo sa kahayag. Tungod nga naapoy uban ninyo nga garboso kaayo unya tanawa mga kaparian easy access na may sa mga katawan sa pagpatintal o pagkasala kanila nga unta mga kaparian kamu man silbing mutabang sa mga nagkinahanglan ninyo sa mutong mga nayawaan. Pero muli kay man ang kasagalan ninyo.
ang palim na unta ang mabuhat sa pagtambaw. Na palim man mo bugaw na mo sa mga sinaunang panahon. Og ing anak. Inyong mga grasya nagbinayot nagbinayot raman mo magkatapos. Clear kina niya akini may Latin ni niya no. The same person but multiple personalities. Kasabot sa season. So ako lang mong gipadungog ha. So I hope ma-encourage mga pare atong gisulti siyawa. Pwede ang dugay. Auban pwede mo participate ang pamilya. Huwag nilang sa inyong mga anak, mismo ka mo. Kay ba mo? O sa ka? Ang atong mga guardian angel. Huh? Itanawan ninyo ang akong talk about anak kayo na ako'y taas ng mga explanation about angels. Unang akong topic ron, Angels and Demons, sa akong Facebook page, niya, Spiritual Discernment. Tanawan ninyo dito kay daghan, kay tagangay tunan. And the more we increase the knowledge about angels and demons, makasabot po ta sa to kagalingon. No? Unsay angay na to pang buhaton. Okay? Nakaroon, parayon ta. Apit ta tamahuman. Katugo na mo. Katong katug, katugon katugra mo. Biyaan na muna ako mo ikaw man. No. Unya, ayaw nganli inyong guardian angel, ha? Ayaw nganli. Why ngan sila? Doon na lang itulo ka mga anghel, mga archangel, naging anlan sa Biblia. Kadala, period. Si Michael, Gabriel, and Raphael. Wato sila ilabot si Uriel. Sa to, si Barakel. Si Judiel, ato'y labot. Only three archangels revealed in the scriptures. Ayan ang ninyo dungangi. Kiniingon, yatiban ininyo, kung ang inyong hunahuna day, inyong i-direct sa inyong guardian angel, makabasa, makadungog ang mga anghel. Kaya ang ilang mode of communication through intellect. Example, usampit mo sa inyong guardian angel, using your mind, guardian angel, imong sampiton ang atong guardian angel kada adlaw, andam siya mo uban na to, kada usa na to, dun ay guardian angel. Kaya ba mo pila kabuok ang guardian angel? 7 billion naman taron, yun anak po kada 8 billion naman taron, yun anak po kada, more than that, ang atong guardian angel. Tupakpakan, ang atong mga guardian angel. No? Iba mo, during exorcism, malingaw ko sa mga yawa, hadlo kay sila. Kaya nabitaw mo, gihimo mag litany of the angels, litany of the saints, kaya ang atong communication sa mga anghel, through mind, through prayer, mental prayer, or vocal prayer, verbal prayer. Anak nila, makakommunicate nila through ni anak, intellectual communication, mental communication. Di lang sila katubag, pero makadungog sila tanan sa ato mga pag-ampo. Kaya gidirect na to thought ngadto sa ilaha. Kung sa imong problema, sampita lang imong guardian angel, dili kahigayon ang mga fallen angels. Unang kung naibaw lang dito, ngadto na tayo mga amigo, unang sampit mo nila. Kaya sila ang mensahero sa Ginoo, sila ang gipadala sa Ginoo. Doon na tayo bodyguard, no? Doon na po tayo soul guard. Maunang mga anghel, muna itudlo ninyo sa inyong mga apo. Sangpita imong guardian angel anak. Ayon po nganli. No?
Una nga, muna itong ihabit mga igsuon, ang pagsampit sa atong mga anghel. Kay gituyo na sa Ginoo, aron kita dunay manalaban. Nya karon, sunod. During exorcism day, maglitan ni angels may. Guardian angels na mga litan ni bitos mga anghel, litan is mga santos, magpakiluoy ang mga yawa. Mayon mga yawa, Darwin, one-on-one ron ta Darwin. Ayaw palaban ba? Isog mga ka Darwin. Nga anong magpalabin mga kang Miguel? Nga anong magpalaban mga kang Maria? Ayaw palaban Darwin, one-on-one ta. Nya, kantahon na ni ang Salve Regina, singgit siya. Iyang sapungan ang ilang ay yadunggan. Grabe na. Muna nga, naiginoo, naigipadala sa Ginoo, mga anghel, napadya mga santos, muna nga, wa na tay angay kahadlukan pa. Atong pakpakan ng mga anghel. Atong pakpakan ng mga santos. So, apita tamahuman ha, pero ang series ini napanay lima ka talks related sa mga kuan unsay strategy sa demonyo. Pero hindi man to makayag usaho na to. Unang kita-kita lang ta sa Facebook page, no? Kay halos kada adlaw magkuan ko dito mag-live. Unya ayaw jud ninyo nganli inyong guardian angels. Ngano man, according to the Directory on Popular Piety and the Liturgy Principles and Guidelines sa Vatican City, gi-release ni December 2001. So, sa paragraph 217, ingon din he, the practice of assigning names to the holy angels should be discouraged. Kadang paghingan niyo mga ngaan sa inyong anghel ba? Should be discouraged, except in the cases of Gabriel, Raphael, and Michael, whose names are contained in the Holy Scriptures. Ang Vatican na sultian ha? Kung ang simbahan nga masulti na, ayaw na huglalis. Ako, pare na ko rin ako magiglalis, ana. Ngano man, wa ni Father Darwin ang yawe. Tua sa Santo Papa. Amen? Kung sa gingon sa to Ginoong, ato ni Pedro, ang unan ito sa Santo Papa, ihatag ko kanimong mga yawe, Pedro. Ang imong idili din sa yuta. Sa supay. Idili ko usab dito sa langit. Ang imong itugot, itugot usab dito sa langit. Para ba yun ipaduplicate ni Pedro ang yawe? Wala na gihatag ni Kibuloy. Salamat ako, nadakpan na in town. December 8 pa yun ang tao, dakpan. Adlaw sa Immaculate Conception. Sunod, oh, sa birthday sa September 8, birthday sa Malang Birhen. According to Gabriel Amort, there are no good spirits other than angels. Diba niya? There are no good spirits other than angels. Ayaw mong tuos mga albularyo mingon. Kining imong balay, dapit sa CR, doon ay diwinding itong. Ang dapit sa imong kusina, diwinding puti. Nung sabi po, ato na ito na. Pasagdi lang ang diwinding puti kay buutan na. Diba niya? Ang usay gisulti ni Father Amart, Chief Exorcist of Vatican, there are no good spirits other than angels. Mga anghel ra ang mga good spirits. There are no evil spirits other than demons. Pero kini sila magpakita, labi na, kabantay mo ng hapit na mamatay? Mingon sila, na si tatay, na si nanay, na si auntie, puro namatay. Ang iyang sangpiton. Pagbantay mo, anak, napoy i-grant sa Ginoo, pero pipila lang. Kung i-grant sa Ginoo nga yung kalag sa imong mahal sa kinabuhi, magpakita ni mo, talagsa unra na. Kung magpakita man gani, yun na serious intention ng Ginoo. Gravity of intention. Bugat ng intention. Pero usual ra nga nagpakita ang mga patay, ngadto sa imong mahal sa kinabuhi, posible yawa na. Kay there is no wandering spirits. Why kalag nga nagsuri-suri? Kung sa buhato ninyo, mo nang kinahanglan doon na mo yung sacramentals. Gamito ninyo. It is the judgment of immediate retribution. Kung mamatay na ato mahal sa kinabuhi, or kung kita mamatay, immediate retribution. With each one after death will receive from God
in his immortal soul in accord with his faith and works. Hukman ta dayon, inigkamatay na to. Di magsuri-suri itong kag. Father, dapat itong kag sa akong kuan. Father, 40 pa man kaadlaw. Siya na pa ron. Wala na. Right after sa itong kamatayon. Muna yung official teaching sa Siban. Di na magsuri-suri. Kung makakita, makakalag, dili na na siya. Uy. Gamitan ninyo ang mga sacramentals. Kung sa gisulti sa simbahan, balik tayo sa gisulti simbahan. Therefore, tingnan ang mga exorcist. Therefore, conclusion is mga exorcist. There is no such thing as wandering soul in this material world. Why kalag nga nagsuroy-suroy? Di ba sa kalag-kalag na to? Magkaladhalad man tagpagkaon? Tingnan ito itong anak. Lula, gigutom na ko lang. Sa unya ra. Kay ato ning ihala din pagkaon, kalami na ikaw na nala. No. Unya ra lagi, magpaabot ta. O sino na itong ipaabot la? Si lulo ni mo. Mo bisita to ron. Sus, pagkakita sa apo diha may tuko. Nga padung mo kaon sa karne. Ni kaon na jud. Lula. Lala, naunhan ang gusto ko lah. Lula, tanawa, lula. May pangtuko, nakakauna. Shhh, apo. Ay, saba. Imo ng lulo. Kaluos imong lulo na imong tuko. Uy, di na kinahanlan sila pagkaon. Di na sila kinahanlan ilim nun. Nga naman, pure spirit na sila. Ang gikinahanglan sa itong mga kinabuhi, dili pagkaon, dili ilim nun, ngay halad din nyo sa ilang lubnganan. Unsa gikinahanglan, dili na. Ang inyong pag-ampo, ang inyong pagpamisa. Example, kisa may nagtanom sa inyong kalubihan, nagsigi na mong kupras, ang nagtanom na matay na, ang inyong halin na hurot na, wa ninyo pamisahi ang nagtanom. Munang magpakita na lang, no? Uy, nahurot sa tanduway do, no? Isang 10 pesos pamisahin ang taong ko. Ako rin ba nagtanong man ang imong gilugi? Muna nga, unsa ikinahanglan sa Tomas kinabuhi, ang pagpamisa, ang pag-ampo kada adlaw sa Santos ng Rosario, ipahinungod sa nanay o tatay na to, maunay labaw magikinahanglan nila ang atong mga pag-ampo. Amen? So, no wandering souls. May kalag nga nag, what we consider to be mga ligaw nga kaluluwa are in fact demons. Uy, demons. Dito mong ko sa, pag-ato na ko sa, mong ko sa tubig, ni agi ko sa pagadian. Ang pari dito, si Father Ruben, si Father, di harap ni arin ako. Unya, gisudlan ko no siya sa kalag sa iyang igsuon. Ngayon sa may sulti sa kalag sa iyang igsuon, magpamisa, Father. So, gibisahan po na mo. Nito, upo ka. Sa uho, kay maumutig kalag sa iyang igsuon, isuod niya. Dili to kalag, Father. Kaya ang kalag, di mo suod sa tao. Ang Diyos, dili mo sapi sa tao. Ang mga anghel, di mo sapi ni mo. Demonyo ra. Uy, paminaw mo. Isudlan kag anghel, dili na anghel, demonyo na. Isa ma, maupo, Father, naminaw ni ko siya, waan eh, sa kinapaminawan. Sa, mawa? Di may parokyano niya, sakto kayo ang iyang pangutana, kay niya ay ang parokyano nga, actual jod. Niya ang parokyano niyon, Father, ang akong igsuon, naging patay mo, sud na ko. Uy, pariharis imong nagpamisa. Dito ang ay pamisahan, Father. I-deliverance to. Hindi man ito tinood ka lang. Demonyo man to. Okay, there is no wandering souls. They are in fact demons. Nang sa'yo nitabo pakingsunan, nakakita si Father Ruben. Father Ruben, kini nga maong lalaki. Sudlan man ka. Diya, para sa imong pangutana, nanay man eh. Nga, Father, kung gusto ka mo tuo juga, gaiko og
authority, kini dami na akong parokya, atong i-deliverance ni Father. Kining espiritu nga ni aniya dili ni kalag, kundi demonyo. Sama mo ba, Father? Suway ko na, Father. Sama mo akong stula. Kuha na akong stula. Gibutang na ko sa iyang kining abaga ni kisi-kisi. Og, pero tindaghan ng demonyo. Uy. Ayaw mo pakikistorya sa mga kalagang inisood sa inyong mahal sa kinabuhi na imong medium. There is no wandering souls. So, grabe mga yawa, no? So, muna, ang naunsaon man nato ni, kinaman d'yo mga yawa, unang kitang tanan nga niya din ni karon mangumpisal sa atong kaparian. Pila naman kakatuig way kumpisal, unang madutlan tag barang, unang madutlan tag kulam. Yan naman, kahay, wala na tamo duol o gumuhikap ni Kristo. Sikat tagkalawat, sibog pangawat. Uy. Sikalawat, sibog panipat. Wala. Una nga, kung saan na to? Confession, the whole family should receive the sacrament of confession. Kaya nga atake na to, mawaman atong sa. Muna nga, aron wa na siya i-atake na to, regular confession. Nya ko pananglitan gamay rin mong mga sa munang ayaw palit sa misa kay makapasaylog sa ang misa. Kana mayon ang pare aron kita may mong andam sa pagsaulog din ng santos sa misa. Ato karong hinulsulan og basulat to mga sa nagakumpisal ako. Tanang gagbang sa nimo papas ana. Amen. Tanang maayong buhat nimo makapapas og sa pagtabang og masakiton, pagtabang sa mga nanginahanglan kana. Naku kay naog spiritual benefits natong tanan. Amen. So niabot na dayag 97,000 ang nagtanaw nato karon, no. So daghan na ta na evangelize through social media. Ato pagpakat ang Ginoo. Na karon ako mo encourage nga I hope na amo its family na amo atong libro ni Father Sikia og Father Chad Referger Deliverance Prayer. Kamunay mag-deliverance sa inyong bahay. Ano man, ang parents dunay natural authority over their family circle. No? O ang mga anak, kung di nakahimo ang ginikanan, they have natural authority to cast out the unclean spirit na niharas sa iyong mga family members. Grabe, no? Because of baptism. Di na nagikan? Nabunyagan lagi mo? Bawa mo maningog. No. Nabunyagan lagi mo? Therefore, you receive that power from Jesus Christ. Di nagikan? Gikan ni Kristo. Dili kay gikan sa mong lulong na di siya mamatay kung di mapasa. Maunay dili gikas Gino. Uy. Kung dunay albulayo din he, please, renounce it. Dahil nasa Catechism of the Catholic Church, don't go to the, even it is traditional cures. Even it cures you. It is contrary to the virtual religion. Catechism 21:16. Traditional cure is faith healers. Bugat ang kuan sa simbahan. Bugat ang iyang gisulti. Kay term condemn. No? Reject. Ato basahon na parang last na lang ni. Ato basahon. Ang CCC CCC 21:17 Catechism of the Catholic Church. All practices of magic, sorcery, by which one attempts to tame occult powers, occultism, mga magician, black magician, mga mambarang, sorcery, nadiriya, nasa tong official teaching sa simbahan. So as to place them at one service and have a supernatural power over others, even if this were for the sake of restoring their health. Bisan pa kung pag-ayo kini sa imong mga sakit. Ingon siya, are gravely contrary to the virtue of religion. These practices are even be more to be condemned
Unsa bukat kay Sibana? Unsa? Unsa may bisag condemn? Nya tomo ta ni duulos gipang condemn. Hoy. Unsa gisulti rini? Even it is restoring, na? Even if this were for the sake of restoring their health, are gravely contrary to the virtue of religion, these practices are even to be more condemned. Grabe, no? Sustaka na ba nang nasuko na kuha ni? Nya, igo na mo nagbasa. Masuko din mo na ako. Ang mga albularyo, doon na ipanggastuhan niya mga pari. Ang mga albularyo, doon ay ipanggastuhan niya mga madre. Uy, gisungko dito sa ako parokya. Darwin. Father Darwin, mga madre. Hunong anang wali ni mo, nga di mo suod sa mo atos mga... Naman diri. Masawan man eh. Katikisip mong di Catholic. CCC, akong inan mga madre. Ter, naana sa CCC. Iyong bubuto mga madre. O sa CCC? Namura na. Mandre, wakibaw sa CCC. Katikisip mong di Catholic Church. Wakakibaw CCC. Wak mo kay Bauter, lima kabok. Wak mo kay Bauter sa CCC. Pag-CCC mo. Bugat kaayo ang statement sa atong simbahan na na. Muna nga, pasensya na mo mga albularyo, inaaman diri. Panayon ta. Panayon nagbasa. When accompanied by the intention of harming someone or when they have recourse to intervention of demons, wearing charms, mga anting-anting, kanang inyong mga gipangsuot sa inyong mga anak, nga puwa. Uy, buyag-budyag. Apil na, wearing charms is also reprehensible. Oh. Sabay lain, spiritism, spiritista, often implies divination and magical practices. The church, for her part, warns the faithful against it. Uy, sabi no? Yung sinitaburon, ang mga albularyo din ay kapilya, misahan sa mga pare. Kung sa gisulti si Mahan, ako, nagbasilan yung konsulti si Mahan. Ang akong gisulti, dili ako. Sama ni Kristo ba? Ang akong gisulti, dili ako. Gikan sa akong amahan. Sama sad. Atong awaton si Kristo. Kining akong gisulti ninyo, ayaw mo kasuko kay dili ni ako, gikan ni sa simbahan, the pillar and the foundation of truth. Amen? Padayon ta. Diwa po kumuman. Last na lang ni. Mag-bless ko sa inyong sacramentals. No? Recourse to the so-called traditional cures. Sa to? Recourse, di ba, kung di ma-da o kining doktor, kung di na masabtas doktor, asa mo paingon? Sabi ni saya. Muna yung gitawag traditional cures. Basahin na itong ang statement sa simbahan. Paminaw mo, the pillar and the foundation of truth. Recourse the so-called traditional cures, mga albularyo, traditional cures, does not justify either the invocation of the evil powers or the exploitation of another's credulity. Kung saan yung mga praktisa? Should be condemned. It is the church against them. Sinsya na mo ha? Uy, manto mo sa kuan kung mahubag-hubagan yung kuan, tutuan mo. Yapilan pa og hukaw. Ayaw kaligo, suod sa tulo kadlaw. Nya mabaw keng hukaw sa albularyo, ma. Asa sunod, way mawa ko mo to ta. Kung sa gisulti si Mahan, these practices should be condemned. The church on her part is against it. Ay, klaro ha? Dili na ako ha? Katulik ko mga kata. Kinahanglan atong sundon ang pagtulunan sa simbahan. Amen!